Guys, it's 5 a.m. in the morning. Hala na, linahubag akong hipon. Look at that. Look at the view. 5 a.m. kay mag-jogging ko no ang mga hangal girls mo na na. Mag-jogging na siya. Dayon. Tanawan ako sa basakan. Padong na ko asa na ka ni sila. Mag-jogging pa ang mga hangal. Tambok na kayo sila. Hoy! Kuya Juan. Kinala na daw sila mag-exercise. Ikuraw na ko diri. Nakita na lang kong bayabas. Asa na ka ni mga hangal. Nga bayabas. Nangawat ako bayabas diri. Day! Day! Isa piringan na lang ko aning bayabas ug asa na ni silang atay na ni. Pagdali tawon mo kay mag-exercise ta. Kabalong tambok na kaya tong pagbate. Hoy! Makatambok ng sigpamahaw. Tala na. Asa man tambok pa imo? Ko dalang kwarta ra ba? Pagdala tag 1 million diha man kay na. Kay taon marisig, ibasig makagas magtag ice cream. Naikatot-katot man kay. piso eh. Pagdala taon mo 1 million man kay. Para natay kapalit sa atong mga kuan. Hoy! Lugaya kayo ni sa Ana Rose lagi. Hoy, dilingi ang Guys, mag-exercise daw mi pero nagproblema na siya sa pamahaw. wa pagalita ka upat kalakang pamahaw na ay sama. Mag-exercise daw mi ni siya nga mata di tagagwantag may pamahaw bay. Bali, siksi kayo ni akong mga kauban mag-exercise. Oh? Sana all. Dalagan gud ko man. Galagot! Jugonin, tanawa ra guning may Hoy! Kanang mag-exercise bitaw? Talaan! Namamulay mag-exercise marites paman mo. Ha? Dagko lagi kay mog tingog. Asa na tala na mo oy. Diri na lang ta kay humana ka dito. Mulagi makulapan ni ani ro. An, ikaw binig ka? Naglagot ko ang Maricel. Sunod. Sige, paglisto na ni sapatos. Uy, tanawa ra gud mo lagot yung guni. Oh, mag-exercise daw. Mag-exercise daw mi, nagproblema si Mangkay kung unsay pamahawon. Ipamahaw, 5 pa katikang nagproblema nagpila unsay ipamahaw. Makuyapan ko, guyura gyud ko nila. Hoy, pagkuyap-kuyap da Mangkay. Kalima na Uy, kinalan jud kag exercise Mangkay. Tubig. Uy, Guys, mag-exercise sila. Pero nangitag marang, nangitag pamahaw. Hangad-hangad sa mga prutas. Hangad-hangad ug kinsay makawat diri sa kuan guys. Kung naay mawala gali ninyong mga pagkaon or tanom. Muna na jud sila yung mga suspect kay nagjogging-jogging anang kayo sa buntag. Muna na sila. Ay na mo kuan. Ang supina dito ra ni nila. Man po ning jaggingan jaggingan nila oy. Say barge, ngano man kay matag barge. Uy ninduta kayog view oy pirabuyag. Nindot kay mulan tawon. gihimo pa ko ninyo videographer. Asa day mo punta na pud manghundal? We are one. We are one.
Team Hangalon. Naay sila dula ron guys. Sayo. Engineer! Labay lang may engineer. Pastilanas engineer di Riskilid. Karon guys, gikuyoga namo ning among umaabot nga konsihal. Diri nga mo sulbod sa lugdungan. Mga ampanya na dagway nig sugod. Aw, bawal pa di ay. Hinahinay ray kay first time para ba ninyo? Ah. Ha? Yeah! Iwat na ako. Naiputot nga manok. Tiwat ng anaros. Mga pisot man nagway mo oy. Mga pisot wala ya mo singot. Ganin. Nangusbo na ninyo ng mga iro. Magumpan niya, be! Entra sa'yo pa! Laot na mis bagong kalsada. Anak kalam kami ditang maninintan. Sayuan ni mo men. Asa dapat ka nagkabo? Tatabo. Yan ang gusto. Naragyod ang baki nga ilang gipangita guys. Nakita na gyud ang baki. Ikaw nang bakita. Mo na goy na agad. Kita pitano walay direksyon. Kabas-bahas. Uy, magsaging dyan. Dito na rin balita pa ganaan. Dito na rin. Uy, magkaagi na dito sa bagong panrog. Ulay. Hasta po ko, wala ko sukan na kaagi. Matutatos ka kulay kay naipama. Mga itapamahaw. Sige. Dito yung buton. Sige, oy, ay sa nado mangga. Mangga, aw, o, katulog. Hala! Tunog! Tunog man na, oh. Konsihal! Labay lang may konsihal. Pusig pa mga diha nga natulog. Dahil pa maaawda konsihal. Madidinog. Nag-video dahil ka kay? Isa ni, ang cellphone? Oh. Nihangyo siya nga siya napug ko na yung video kan. Gari po siya sa kuwan. Kaming mangkay, ano, hinay na kaayo may linakwan. Igog po ko aning mga na nag-exercise. Oy, kay tagalingi, pamahaw mo gipang pamahaw mo gipang problema. Tagalabay sa mga balay na mo pamahaw. Unsa maning mag-exercise nga pamahaw may gipang
Siguro. Di pa ngayon pa nga. Mga hanginan, mangkay mo kaming mangkay. Ani, gahangak naman. First time in my life that I nagpass the bridge in Lugdungan, Dipolog City. Paghilo mo. Basing nangumpanya na mong buanga mo. Patawag mo kumilik. Mura po ni mag-jogging nga. Kana galing mag... Hoy, ginoo ko na iro. Hoy, ginoo ko tabang mga langit. Ayaw dagan mo, maluoy mo. Ginoo ko tabang mga langit. Ang ko. Uy, naglagot kay kung Kay mangkay. Nga naman kay? Huwag kay ngusli? Wala na, kung kay istoryahe nga. Napungot kayo sa mangkay, uy, kaya daw siya yung nang kuan, Budweiser nga, magliston, di ay, aos nili, magbidjas. Dapat giingnan ta siya gabi daw kay mag-prepare na siya siyang outfit. Andi man. Inani din mag-exercise, mag-prepare sa outfit. Samantalang kami ang pagtulog. Dili ako ready to basketball na rin ako. Kantawa ra gud ang view. Nindot kayong view sa diri sa nga area. Mura siyang Switzerland. Hoy! Dahil mangay na mo pamahaw ng balay. Uy, wa na lagi ko kabalo diri sa mga balay anaros. Dito ta ako mag-view kay nindot kay ang view. Dito ta mag-view din. Layo na kay silag biya nako guys, gibiyaan na lang gyud ko ani. Hinay kay kuguan. Nagawsan na mo? Oy, mag-picture siya ta diri. Kay nice kayong view diri, guys. Nipalit siya katot kay nag-exercise daw siya. Hoy, hoy. Katot man na. Kuchinta man. Oh. Palit siya katot kay mag-exercise din gigutom. Woo! Maura na mag-exercise nga mupalit di ay siya og kuchin. Wow. Okay, kaya ng pag-exercise sa karon. Mugyos. Kapag gamay. Nice kayo ang kuan guys. Uy, Kasi mangutang tag kutsinta tubig ni ka kuya? dudong. Nay balig yang tubig ka dudong. Oh, nice. Dudong guys. Jusel pautanga mi og kuan kay kaning lubi makatuka gyud ni. Pautanga mi tubig. Ice cream na lang. Ice cream. Ala, daw dili. Ah, dili pwede ice cream. Dili. Mura po ni mag-exercise nga. Kay sweet. 虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れ